Una sa tanan, maayong buntag kaninyong tanan. Gidawat ko kini isip usa ka pribilehiyo ang mupaambit kaninyo atol niining pagsaulog nato sa anibersaryo sa pagkamartir ni Father Paliola. Sa gi-instruct kanako ni Father Patrick nga akong maoy muwali, kining akong ipaambit ninyo dili ni wali gyud sa istrikto nga pagsabot sa wali, kundili tuguti ko ninyo nga mupaambit sa akong kasinatian, sa akong pagkuyog sa panaw niining ato ang proseso nga gihimo aron puhon-puhon masantos ragayod si Father Paliola. So kini ako usa ka sharing sa ako ang mga pamalandong sa akong journey, sa ako ang pagkuyog niining panaw. Ako ang napili ag sa dinhi pa giproseso ang mga dokumento ni Father Paliola. Ako ang gipili sa obispo nga mahimong notaryo. Kasabot man siguro taon say notaryo, pero dinhi sa proseso sa simbahan, ang notaryo, ang akong trabaho isip notaryo, ako ang tigpamatuod nga ang tanang nasulat walang labis, walang kulang. Tanang interviews, kay kanang interview, gi-record na, o word for word, isulat na sa papel, iapil nagpasa dito sa Roma, ako maoy tigpamatuod nga ang nasulat, gikan sa bakba mismo sa gi-interview, walang labis, walang kulang. So maunay ako ang trabaho, tigpirma, tigpamatuod, nga walay bakak nga nahitabo, nga nasulat sa mga papeles. O niya dinhi si Father Patrick Dalangin. Siya ang gipili sa atong obispo nga mahimong postulator. Unsa may pasabot anang postulator? Nga maugyoy, mangunay sa pagpangandam sa tanang angay andamon. Maugyoy nangulo sa tanan mga kutob sa iyang madungog nga sources, mga libro, mga testimonya, iyahanang ipang-gather tanan. Ug siya maoy communicate sa mga obispo, dili lang sa ato ang obispo, sa mga obispo sa DOPIM ingon man sa tibuok Pilipinas. Ug siya usab ang gapadala og sulat mananghid didto sa Roma, sa Vatican, nga unta tugutan ta diri sa diocese nga lihokon ang mga papeles, ang pagka-martir ni Father Paliola. So in other words, maunay trabaho sa postulator. Maugid na siya in charge sa tanan-tanan. Okay? So maunay trabaho ni Father Patrick. Ug karon kay nahuman naman ta sa ato ang proseso diri sa diocese sa Dipolog atong 2017, ang mga dokumento nga gihatod sa Vatican naa na sa gitawag nga Roman face. Naa na sa level dito sa Vatican. Og si Father Patrick kay maumay swito gyud 100% sa tanan. Gipili siya nga mamahimo ng vice postulator in the Roman face. Kay ang postulator kadto ng Jesuit nga pare nga tua karon sa Vatican, siya nay galihok didto. Ug dili pwede nga dili gyud maapil si Father Patrick kay siya may nakabalo diri sa ato ang konteksto sa diocese. So karon gakamulo sila og coordinate gihapon didto sa Roma. O kining gamisa nato si Father Mamert Dolera, maupod ni ang gipili sa obispo
nga mamahimong promoter of justice. Unsa man ang promoter of justice? Sa wala pa na gitawag nga promoter of justice, mas ilado ang trabaho ni Father Mamert nga devil's advocate. So ayaw ninyo sabta nga gipadala sa yawa, no, gikan sa impierno, dili. Mo ni ang trabaho nganong gitawag mag devil's advocate. Kay ang trabaho ni Father Mamert is si promoter of justice nga siya maoy tig sukit-sukit, tig surang-surang ni Father Patrick aron nga wala gyoy bakat nga mugawas nga masulat. I-question niya tanan nga mga dokumento. Mao na iyahang trabaho. No, tig surang-surang. Ug sangon pa, ug sa ato pa ng term yawa-yawa, no? Mao gyoy magsurang-surang sa postulator aron nga mugawas ug mugawas gyud ang kamatuoran. So dili ni minimal ang gihimo, kundili maximum level gyud sa kamatuoran ang mugawas. Ng mga igsuon, kining proseso nga himuong santo si Father Paliola gisugdan ni formally adtong tuig 2015. Formal nga gisugdan ang proseso 2015. Ug ako, kay ako amaning kasinatian, ako amaning pamalandong, ay padayon ko nakabalo kabahin ni Father Paliola. Sa una, wala gyud ko kabalo. Nakadungog lang ko, gamay pa ko nga naipari, nga giputlag ulo. Siguro kadungog pud mo ana. Pero karon na nako atong 2015, pagkapili nako nga notary, ay pa ko nakabalo sa tinuod nga istorya, tanan-tanan kabahin ni Father Paliola. Ug kay lagi, nahimo man kong notaryo, so na ako sa tanang interviews, tanang gi-interview na agyud ko. Dili gyud pwedeng wala, kay ako may tig pamatuod nga ang iyang gisulti exactly nasulat sa papel. Walang labis, walang kulang. Ug kay naamang ko sa tanang interviews, ni muagi mangyud tanang papel nako nga gihimo ni Father Patrick, muagi mangyud tanan nako, didto misugod ang akong pagdayeg kang Father Paliola. Didto gid ko hurot gyud akong bilib aning paria. Now kung nakabantay mo, daghang pangapari nato, no, magbag-o lang nangamatay. Pero bulan pa lang ang milabay, tuig pa lang ang milabay, wala na nato sila gihisgutan. Wala na ta naghisgot nilang Father Alan, Father Jing, Father Lungkoy. Pero kaniha, si Father Paliola namatay, gipatay dire mismo, no? 1648 pa. Pila na katuig ang milabay. Pero hangtod karon ginahisgutan gihapon iyang pangalan. So there must be something in this priest, an X factor nga angay gyud siyang lihukon aron masantos. Kay dugay na kay siyang gipatay, pero hangtod karon ang atong mga igsuon nga mga lumad manganhi gihapon kada adlaw ug managkot dinhi. Ug gipasapasa sa ilang mga katigulangan, ayaw ninyo kalimtis Father Paliola kay kanang paria buutan ug balaan nga pari. Maog yun na'y gipasapasa year after year after year sa ilang mga katigulangan hangtod karon. Nga kinis Father Paliola usa ka balaan ug buutan nga pari. So there must be something gyud mo nang angay gyud nga lihukon. In fact, ang mga Jesuita, kay Jesuit man nga pare, missionaries, Father Paliola, for many years sa history nato, gilabay gawas sa Pilipinas. Wala gipa lihok ang mga Jesuita for many years. Pero ang iyahang dungog, no, ang dungog ni Father Paliola, wala gyud mapapas
sa kasing-kasing sa katawhan dinhi nato. Ikaduha nga exemplary kaayo kang Father Paliola ang iyang pagka milagroso. Pagka pili nako nga notaryo na ako sa tanang interviews, gikumot yun akong kasing-kasing, natandog kay ko, pagkadungog nako sa tanang mga testimonya sa milagro tungod sa pangaliya ni Father Paliola. Gikan sa kinagamyan, gikan sa bato nga ilang gipabukalan, no? Nga nakawala sa ilahang mga hemorrhages, tanan-tanan nga mga sakit tungod sa pangaliya ni Father Paliola. Nakaingon gyud ko, there must be something yun in this priest. Dayon ka ng pulong balaan, bukang bibig ka na sa katawhan year after year. Daghan gyud kaayong mga milagro, mga igsuon. Ako, musulti gyud ko ninyo kay apil gyud ko sa proseso. Makatandog kaayo gyud. Mga wala na sulat ug mga nasulat nga mga testimonya. Nagpamatuod, kinasingkasing, puno sa pagtuo nga gipadayag sa mga tao nga na sila na ayo tungod sa pangaliya ni Father Paliola. Pero mga igsuon, ang pinaka makatandog kaayo alang nako kinig yung paghatag ni Father Paliola sa iyang kaugalingon. Now, for your information, total na apil mong gikuaning proseso, sultian na lang tamo sa history. Sa panahon ni Father Paliola, 15th century, ilado sa tibuok kalibutan ang Asia. Apil ta anak. Particularly ang Japan. Ilado during the 15th century nga daghan na kaayong gipamatay nga mga misyonero nga gipadala sa Asia. Gipamutlag ulo, brutal nga gipamatay. Ug kabalo si Father Paliola sa nahitabo sa Japan ug sa Asia in general. Kabalo siya unsa kadelikado mamahimong misyonero sa Asia during his time. And yet, pagka-orden niya, pagkapari, he could have chosen to stay in Italy. Hayahay, dato, hayahay iyang kahimtang nga pari sa didto. Pero mga igsuon, gibiyaan niya ang pagkadayosisan ug mi sulod siya pagka misyonero nga Jesuita, Society of Jesus, Jesuits. Kay gusto siya iyag yung ipamugos at tubangan sa Santo Papa nga magpa-assign gyud siya sa Asia. Gusto gyud siya nga mamahimong usa ka martir. Ug tuod man mga igsuon, sa barko pa lang, pila ka bulan silang magbiyahe, sa barko pa lang, wala nahimong sayon ang kahimtang ni Father Paliola. Kinisugot man gyud no, ang iyang superior, ang Santo Papa nga siya iuban dalhon sa Asia. Sa barko palang daan si Father Paliola hapit nang mamatay. Kanang gidagat, dili lang gidagat, kundili ga nosebleed gyud, gadaot gyud, gihilantan no, gadaot gyud nga hapit na siyang mamatay. Tungod kay di man gyud pareha ang barko sa una o karon. Karon hayahay namang yung barko, bisan pagpila ka bulan mong maglutaw-lutaw sa dagat. Sa una lahi expose kay mo sa panahon, ulan, init. So mga igsuon, pero ang nakanindot, kay kun asa ang stopover, si Father Paliola, mangita gyud higayon nga makapakumpisal. Ing ana siya ka committed sa iyang pagkapari. So sa barko palang daan, wala na nahimong sayon ang iyang kahimtang. Ug mga igsuon, nalimot mi ani. Sultian tamo, usa sa pinakadako nga gasa nga akong nadawat sa akong kinabuhi ang makaadto sa Roma. Tungod ni Father Paliola. Moginay one of the greatest gifts I have received in my life. Wa ko ga-expect yun anang moadto Roma. No kay damgo ko rana. Pero tungod ni Father Paliola, nakaadto ko sa Vatican. Ug nalimot mi
nalimot mi nga kining pare ug ang iyang mga dokumento nga among gidala sa Roma wala niagi og sayon nga kinabuhi. Kay sa embassy palang daan kami ni Father Patrick. Sa embassy palang daan, ako emosyonal man gyud ko no, dali ra man ko makahilak. Tulo gid akong luwa kay gilisod-lisod gyud mi dito sa embassy sa Manila. As in kana gyung lisod gyud nga makahilak gyud kas ano ba nganong gi-reject man ta. Nganong sakit gyud kay itong kahimtanga pag abot na mo sa hotel, tulo gyud akong luha sa ka-stress. Nang stress gyud kaayo and yet during the time no, nisulod sa akong pamalandong nalimot man dayta pads nga kining ato ang gilihok aron masantos gilisod-lisod man pod. Abi ninyo during the time sa akong pamalandong dito sa hotel, nisulod sa akong nahuna si Father Paliola nga nihunghong nako. Na tanawa dili sayon no. Dili sayon jud ang musunod nga tininuod kang Kristo. Di ba kamo? Kamo dinhi daghan man ninyo dinhi mga lumilihok no mga misyonero sa inyong mga parokya. Di ba? Do you agree with me? Nga when you sincerely follow the Lord, dili gyud mahimong sayon ang pagsunod, di ba? Pero kung mupili pud mo sayon, sayon pud ang kinabuhi, pero dili na ang gusto sa Ginoo ang atong buhaton. Pero kung tininuod, diniyos, sincero ang atong pagsunod, dili gyud pud mahimong sayon, magpas-an gyud tag cross nga haskang bugata. Ug maunay pamalandong didto pa lang midaan sa embassy. Nga tinuod sorry kay padre. Nangamong man ka. Nang damay man ka. Tinuod gipaambit gyud sa amua ang kalisod no sa kinabuhi sa misyon ni Father Paliola. Ug mga igsuon, to cut the long story short, atong 2017 November, kami ni Father Patrick gipadala sa Roma, sa Vatican aron isubmit ang mga dokumento nga gihimo ni Father Patrick didto sa Sacred Congregation for the Causes of Saints. Usa kana ka opisina sa Vatican diin hikayon ang mga kandidato sa pagkasantos. Ug dito mga igsoon ng limbawat akong balhibo kay for the very first time nakasulod ko sa mismong building ng limbawat gyud akong balhibo kay kana bang kaning purtahan na munong siguro nakita din sa Facebook nagpa-picture gyud ming Father Patrick sa pultahan kay dako kayo og kahulugan ang pultahan kay tuwa dito nisulod ang tanan tibuok kalibutan nagsubmit sa mga dokumento nga posible na nga santos na sila karon. Daghanang na santos anang pultahana. So mao to nga ang pamalandong nako didto niingon gid ko human na mo submit tanan ba. Kay ingon ko Lord ikaw na ang bahala. Gitugyan na namo tanan, gihimo na namo tanan din his diocese sa Dipolog. Ikaw na ang bahala, Lord. Pag humana mo submit sa mga papeles, nakahigayon mi ni Father Patrick nga makabisita sa mismong balay, sa hometown ni Father Paliola sa Nola, sa Naples in Italy. Nakabisita mi dito sa iya mismong balay. Ug makatandog kayo kay dato man day ka is Father Paliola. Haskag yung datoa maingon nimong dato nganuman kay pagsulod pa lang sa gate kabulo mo unsay ngalan sa ilang lugar didto sa ilang balay Paliola Palace. Dako gyud nga lugar na ay gate ug paghangad gyud pagsulod sa gate tuwa didto ang coat of arms no sa Paliola family. Now for your information, kung ang pamilya during the 15th century na ay gitawag nga coat of arms. So, ma-imagine ba na ninyo kanang logo bitaw sa eskwelahan, di ba? Kung naamuan ng pamilyaha, you belong to the nobility. Noble family mo, dato mo nga pamilya, ilado mo, powerful, influential mo nga pamilya. Ug dito ko natandog. Ako ganing gipicturan no, selfie kay naman sa ceiling, natandog kay ko. Dato man ay kapadre. Pero pag abot ni muspunot, pobre kas tanang pobre, diduyog kas kapobrehon sa katawhan.
Sumala sa gisulat ni Father Patrick, mga dokumento, dito nako nabasa nga si Father Patrick, Father Paliola manglaba no sa iyang kaugalingon, magkabo sa iyang kaugalingong tubig, magkaon sa unsay pagkaon sa mga lumad. Mao nang abi ninyo sultian tamo during the time nga naas Father Paliola dire, pinangga kay siya mga subano. Gimahal kay siya, pero tungod lagi kay naamang gyud mga sinahan. Do you agree with me? No, sa atong pagpangalagad naamang gyud mga sinahan, naamang gyud masuya. Mao tunay pipila ka mga tawo nga mipatay kaniya. Dili tanan ha, do not generalize. Only few killed. Pero kadto sila mga nisupak dito sila sa pagtuo. Ilag yung gibiyaan ang pagtuo nga gipaambit kanila ni Father Paliola. Nagpakapobre si Father Paliola samtang ni Asias Mission. Ang iyang mga sanina nga kung maguba, iyarang ayong-ayumon, iyarag yung ayuhon, basta naa lang yun siya masuot. Ing anak ka simple, diya ko natandog pod. Ug ang pinaka makatandog mga igsuon, kining inyong makita, ayaw gininyo kalimtion niya, paglikli aning painting dire kani. Kini nga painting, mas taas pa ning Father Patrick dito sa balnaan ni, ang original naa sa balay nilang Father Paliola. Abi ninyo, dili na sa palasyo karon. Gibahin-bahin na siya, gipaabangan, gamay na lang ang nabilin sa balay ni Father Paliola dito sa Italia. Gamay na lang gyud kaayo, nakasulod man gyud mi didto. Gamay na lang ug tuan ni didto mga igsuon. Mas taas man Father Patrick, no? As in life size gyud, no, dako taas gyud siya nga painting. Natandog ko kay for your information, kaning nawong ni Father Paliola dinhi, mauni ang closest, pinakaduol sa nawong ni Father Paliola. Kabalo mo nga no, kay samtang kinigihimo, diri ko natandog, diri ko nitulo gid akong luha didto. Kay samtang kinigihimo, ang mama ni Father Paliola nagtanaw samtang kinigihimo. So of course kay mama man siya gyoy makadescribe sa na pintor nga mauni itsura sa akong anak. Nganong natandog kay ko kay of course mama god. Ang mama gyud na. Mama gyud na. Siguro ang iyang mama nakatranscend na. Murag si Mama Mary. Nga gidawat na niya ang pagkamartir sa iyang anak pero ang mama is mama gyud. Siguro samtang gihimo ni gahilak iyang inahan. Abi ninyo, suod kaayo si Father Paliola sa iyang mama. Makatandog kaayo, kanang makasuya iyang pagkasuod. Kay samtang nibiyahe siya paingon sa Pilipinas, walay undang si Father Paliola paghimo og mga sulat sa iyang mama. In fact, ang iyang duha ka igsuon nga lalaki, iyang gisulatan, ayaw ninyo pasagdi akong mama diha. Kung naap ako'y gaatiman na. Ayaw ninyo pasagdi, pinangga ko na. Ug tua dito nang libaw ang balhibo kay ang sulat ni Father Paliola dirispunot. Tua karon sa ilang balay. Tua pa dito as in 100% okay pa ang quality sa sulat ni Father Paliola dirispunot tua sa iyang mama. Among gihikap ni Father Patrick kay mena lang, no? Kay once masantos si Father Paliola, makonsider naman ni nga relic second degree. Relic na. O di na ta kahilabot ana, magtanaw na lang ta. Pero at least kami ni Father Patrick, amo gyung gihikap ang sulat nga gihimo ni Father Paliola dire tuwa sa iyang mama, tuwa sa ilang balay karon. Ing anak niya kapinangga iyang mama mo na di na ko ma-imagine nga samtang gihimo ni iyang mama nga gatanaw, ga-describe, gahilak in taon kay imagine, ang imong anak gipainting diri nga gipatay, kisa may inahan nga di matandog ni anak. Pero ang katawanan lang mga igsuon, kay kung inyong tanawon ang mga lumad, dili gyud lumad itsura nato dire. Tungod kay dili man ma-picture out sa iyang mama unsay itsura sa subanen dire. Tanawan ninyo unya ang itsura sa mga gapatay ni Father Paliola, mga tag-as kay ilong, mga tag-as kay dagkog lawas, o mga Italiano kay mga itsura. Well, of course, wala mong gid sila idea on sa itsura sa mga igsuon nato dinhi. So mga igsuon,
Kana lang no nga unta kita dili lang muanhi aron mangayo sa iyang panabang. Kay kabalo ta milagruso kay Father Palihula gyud. Milagruso gyud siya, mo intercede gyud siya, mangaliya gyud siya nato. Dili lang unta ta muanhi tungod kay kita mangayo sa iyang tabang. Kundili kita nga nagdebosyon ato siyang awaton. Ato siyang awaton ba nga kana bang ang pagka-optimistic ba, ang pagka-positibo ni Father Palihula bitaw nga kada bitawng bahalag lisod pero ako nang adtuon tungod kay ang pagsunod ni kang Kristo bahalag lisod pero that is the most fulfilling sa kinabuhi sa tao. Maunay makapakumpleto nato. So kana mga igsuon, kabalo ko nga sama ni Father Palihula kita pod tagsa-tagsa nato na atay mga kasakit, mga problema, mga pagantos, mga pagsulay. Atong awaton si Father Palihula. No very optimistic gyud sa iyahang kanabang gusto kong musunod kang Kristo bahalag unsaon ko nila, bahalag patyon ko nila tungod kay naay nagpaabot nga ganti sa unahan. Kana nga mentalidad mga igsuon. Kita pod musulti ta dapat ana ha. Musulti ta dapat ana nga human niining tanan no taliwala niining akong problema sa kinabuhi, mahuman ra ni tanan in God's time. Naay nagpaabot nga nindot nga ganti sa unahan nga giandam ni Lord para nako. Maunang excited kaayos Father Palihula nga magpakamartir for the Lord because of that reward nga nagpaabot sa unahan. Ing ana unta ta ka optimistic. Mahuman ranita ng problema in God's time, He knows what is best for me. So Father Palihula, karon ga-violet pa mi. Puhon-puhon with the grace of God, ang among suoton puhon-puhon dili na violet kundi dili pula.